Praise the Lord. Another day, another blessings. Shout out sa atong sponsor ani nga nag hatag ani nag-message ka ganina nga ipakuha. So testingan po daw og i-unboxing nato kay basin pod og anba say sulod ani. So shout out ni Ma'am Lerma di Chaplin. Salamat kaayo sa pag sponsor ani. Actually ang iyang support nga purpose magamit sa mga funeral bisan sa mga mission sa bukid nato. Ang advantage mo gud pod ani kay handi ra kaayo hagkap ra nya di na ta kinahanglan og kining kuryente. So salamat kaayo atong i-unboxing mga kamisyon. Salamat sa Ginoo. So atong taawon ang sulod. Okay, naablihan na nato. Nakita na yung picture. So ini kini duha ka mic di ay. So magamit ni nato sa mission. Okay. Ano to sa sulod. At least kung natay masudan sa mga suok-suok dito sa kabukiran, di na kinahanglan magdala tag bugat nga mga speaker. Importante manggod madungog gyud atong tingog. So kani kusog magud punig tingog. Okay. Okay. So legit gyud nga speaker ang sulod. Lisod kayo kung ang sulod dili speaker kay daghang na scam na ni. Okay, hawir sa anak. Okay. Ang abrihan sa So, na. So, salamat sa Ginoo at least natay bit sa mga kabukiran. Og makawalitag maayo pa sa pulong sa Ginoo kay natay bit nga mga kuan gadget. So mo ni microphone do kabuok. So liyan nato. Sa pa man eh. Kani. Hello sound. Oh. Praise the Lord. Tingog na mga kamisyon. Gwapo man ang tingog ani. Hello, maayong gabi. Dalay ko ng Diyos. Praise the Lord. Oh, sugay. Okay. So, salamat. Praise the Lord. So, kana lang atong live. Kana lang atong vlog. God bless po mga kaigsunan. Bye-bye po. Bye-bye.